God. Ako din ba kumutuloy di tiguang pod. Klaro ka. Klaro ka na lang. Wala na bay. Ah, Linti, away nila ko linti. Paglingko na di ari. Kay adto na pakamon sa bato. Are, ang bato are. Pila na may edad ani ikasawa? Oh, Tiguang nga naman aga. Wala nga hatag si Mayor og kanang ayuda ba sa Tiguang matitanos. nga yung taon ani. kwenta na yung tao ni. Ano ka ba mga Mahadlok mo siya, doktor. Yan ganahan na ka mo sige mo magabi nga way tuli mo ba na? O tagsaran po ni magdok ng No, taon niya. Grabe na yung tik-tik ani bato yung bahuan ni madam. pagde na ng ima. Nira sa godam kay kinahanglan jud dam nga pusto ni nako dam kay ngano magalagpot intaw nang gihilali ka. So, sinang ima, dugay naman ang mga ko. Ayun lagi na iminsulte. Kuan Ay, pa naku ago ni bato. Are butang ang titen. nya makadot ka ni dong. Makadot ka ni puti naman ni gahias ni mo ha dong. Ikiyon ni Kita, kitita aron madutlan. Kitkit ba kitkit. Og maigo ka ni dong makikitan jud ka rin dong. Karon ba? Makikit karon ha. Agay. Pagkagamay di mo pala dai. Naana si gamay. Anak ko gamay. Ay tanaw. Oy! Gaya Ayaw ito napasabay mo ba na? Ikaw ipagkang ani. Mulayat ko niya. Ako ipagkang puti nang gahiya ani. Sug din na ng ima. Hari di na. Ringan. Dahil kung mamatay ko na ako ang presyon at mga anak ay kusagde. Oh, nakakayang ni mo dang. Nakakayang mo ampun. Itong anak ni pwede mo ang kuna. Usag to ka buo. Pwede ha? Okay. So, Kung gamot japin ang pagkaan kita. Aga kung gamot. Ay, gamot apil ng ay lagi kong pinag-iwa kay dahil kayo. Balik mo. Kayo. Pagsaba ba? Balik madugdugan ang itlog, mabuhak. Mabuhak ang mga itlog. Pana, uy, Yo pagsaba ba? mo ito. Buni na imong ipon. Gere! Ano? Diyos! Ay! Zahiya, oy! Mulayat mong kahoy ni ko anakan. Gamay na lang, gamay na lang. Ang panit na lang, ang panit na lang. Apil man lagi ng itlog. Ang panit na lang, ang panit. Ganong apil man ang itlog. Ay, Saba, oy, kaya ang panit na lang. Ano? apil ang itlog ha. Wala ba yung gaya ko asawa. Agay. Mana? Ipanit ko maayo ng gahi. Salamat nang. Salamat na ima. May ganun nag-survive ko. Kunarin daw ni gagunoy na kay puting gahi adyo pang Bayabas lang mo, kaya hapos kang agunoy. Next! Bayabas lang. Next! Pila may edad ani? Ay, asawa ka? Siguro naman kayo mo ba na lagi basta pa mo asawa ni. lang. Kaya na ning mulabuin. Pila na may edad di mo di ay ngano may taon. Nagdugo lang. Ngano? Uy, nausa. Di magsilbi niyo ay ako yapan. Bangon na ang taon ni mong asawa. Bangon na ba? Bangon ba? Dili pa man kayo ni. Dili pa man kayo ni gahig. Dili pa kayo ni gahig pamanit. nagdugo. Dili. Di magsilbi di ko mutulig inani. Miss, oy, puti pa ka. Di ka bangon ya. Basta di ka taon. Lingkod ato, sir. Sir. Kaya kang dugo. Yan ako, sir. Ay, gamay man kayo ni. Dali na kayo ni. Pati gamay ya. Uy, jud na ako. Banana oy. Pagdali kay sabado ra ba ko yung taon, sir nga. Ikaroon ka. Sabi ka kumul ko. Na. Ay nadagang istorya ng ima. Bilang ko mahunat kay gamay. Bata pa man kayo ni Giya. Ako mo chill lang ko anig. Pakang ha. Hangad gato pa dong, sir. Hangad ana ha. Nga ready na ka, sir? Ready na lang. Ito na akong tagbalik, sir, be. Kahumok ko juga in taon, ani. Dali lang yung kayo na, 1 minuto na. Oh, no! Pwede na? At panguros, sabi, panguros sa. Pangaji sa dekadiyot, kay murag nagkurog-kurog naman yung taon na yung bala. Di magsilbi ni mo, ni ako ang tulion. Oy, okay na? Oh, okay na? Oh, no! Agay! Alawa pa lagi. Ay, ito na uy, paita. Binintaha mo itong pagmero ng patuli. Bahala kay patutin. Di man yung ani nga. Hindi naman ako'y mahadlok. Ay, dali. Ang dali! Oh, no! No! Ayaw ko! Uy, wala. Patay na. Mapagani na. Ay,